Cheese yung camera mo. Cheese. Enjoy ka no. Ako may camera girl ni mo. Enjoy ka na. Videohan ba tayo ka? Ang nag-story ako? May ganit timing yun eh. Ako pa nga. Ambot man. I-edit na lang na ayos na. Direct. Drea! Lingkod. Dagan ko, mabalik sa agi. Hindi mo gabay kailan na sila. Dito. Okay. Mara, tayo mo. Disco sila eh. Yara. Ah, bisa. Lala. Yawon. Di ka na hayag-hayag ka diya ba daw? Oh, grabe sa. Ano ba dito ato no? Mo bito ng esperanza. Ah? Mo sa ng esperanza. Nasa tas babaw. Di ato ba o nasa disco? Medyo king. Di, wala ali. Kaya ang break ka na. Ayaw day. Ano ang tahayag batambay? Gabay na lang. Lala. Oh, balik agi. Ganda. Init mo lagi na Jen. Sibuk-sibuk sa. Nainit yun. Oh, nainit. Kaya mong bandi. Nasa takay. Hayag ka ba? Makitaan tas hayag. Ha? Nagala. Bisa ni bateri. Ay, gatay lakam ako. Gatay ako na. Dili ba tiri uy kaya? Kung man siya. Sumunod ka rin. Ang kaya ka makita na sa mara tagkaila. Mahayag anta nakaila. Oh. Dayon atras mo kamay. Ayaw. Nice guy. Pagkatabi ano dahil. Pagbiyak. Drea, na disco Drea. Na disco. No. Our lights. Nice skin Balik lights. ka na ni mo? Break na? Pag nananak ay nako videohin na. Ah, tidak.